Hoy mga buangon, paghinay mo mga lamba mo. Na ikaw kaon nagtarong na ka, matubo kang dali na ka. Matay wa pag gini na uli ako mga pasyente ay, mga buang mangyapon. Dok, di makatuig, di mamay diri sa mental, Dok, oy. Pagkausa na po ni Dok, oy. Naon sa? Pagawson ta mo? Naayo na day mo. Ayo na Dok, oy, naon sa lima na may katuig dire. Akong anak ko, padjud kita siyang amahan. May pamanakas na lang ni Doc. Sige. Kung gusto mong matakas, ari mo agis pultahan. Sa pagtuon mo sa mga Dok, abnormal? Ana, may mo pagion nga koral man na. Murag naayo na gini sila. Ah sige ha. Tagaan ta mo ko sa kates. Sige, Dok, unsa man na? Basta. Gusto maka mo manakas. Tagaan ta mog test, akong i-test kung naayo na ba mo. Kani siya pultahan. Na ako'y pultahan. Kung kinsa to'y una makagawas aning pultahan, laya na mo. Oh, nakin sa may mo una. Kung makagawas mo aning pultahan, takas na gid mo, laya na mo. Dok, ako, Dok, ako, Dok. Dok, ako na. Daan pagid lagi ko. Wa pagid ni naayo ning bata. Kasunod. Dok, kabugo po ni mo, padaki po na imong bultahan para maigo mi. Yawa ra. Giinan pa kong bugo. Oh sige, kabalaka ka padakan. Oh dara ha. Dako-dako na gini pultahan. Wow, kana mo'y bultahan, dako na. Sa imong anak. Bye-bye, classmate. Ang imong anak. Oo di ay. Pastilan. Uy ka na ayo. Matay utro pa din usa. Di na pag bugo. Dok, kaya mo lihok ka. Malihok ka, malihok ka. Sana dong. Ang mga bunga kayo, payumayo. Mga bugo. Kaning usa murag na ayo na mo siguro ni kasi siguro magkatawa. Murag kibawris na itabo eh. Dong anong sige magkatawa dong? Mga bugo, yung kanya sa Dok. Papagis na maayo, Dok. Ay, kani murag na ayo na gini. Ano nakaingon man ka? Alangan, Dok. Isa man nila pag-agi nga. Naman sa akong yawi. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie smoke.